Nay mga orasa may galate mga bisita gikan mga kagalaan sa Cebu City Transportation Office CCTO no kay dunay mga importanteng announcement na kinahanglan mahibaw labi na itong mga taga Sugbo labi na taga Norte nga bahin kay understand diri ang maapektahan ini kining atong kalsada sa Bantal. Okay. So diya sa atong sibianan karon mga kagalaan tulon sila kabuok nga mianhi gyud sa atong sibianan para ining maong announcement o dugang mga pagpahibaw nato importante kayo. Kini maong public service announcement para nga ma-aware tang tanan. So atong kauban may gala si Attorney Kent Francisco Junggoy, ang Assistant Department Head sa CCTO. Good morning, Yor. Good morning, Yor. Mayong buntag og Buntag, dagang salamat sa kaning opportunity nga mapasibya na mo ang pinaka-importante nga impormasyon diya sa kadalanan. okay. So unsa man ni imong complete name? Attorney Francisco Hongoy. Hongoy. Francisco Hongoy. Hongoy Inday Maris no. Kay kuan Inday Maris diri gisuwat sa diri ang kuan. Okay. Unya atong kauban pod si kini ang Ma'am Corazon Suni Irog-Irog. Good morning, ma'am. Good morning, attorney. Salamat kaayo aning opportunity nga gihatag diri kanamo sa CCTO nga mapaabot namo sa publiko kining ato ang importante kayo nga ipahibalo sa katawhan, especially sa Bantal area. Oo. Si Paniro Kent, maoy Assistant Department Head sa CCTO. Unya si Ma'am kini ang Corazon, siya mo'y Head sa Traffic Education. Yes, attorney. Og si Mr. Manuel Tagaan, mo'y Head sa Special Task Action Section. Good morning, Manuel. Yes, good morning, attorney. Good morning. Padaos sa mikropono. tanan nga tanan nga naminaw aning programa. Importante kay ni nga maabot sa katawhan ang buong plano mo sa Bantal. Among gi dairan karon. 3 days ikaduha parong kadlaw. Salamat kayo sa inyong pag-anhi sa atong sibianan para mapahibaw nato sa mga tao kay matingala mga tao unsa man ning kalakiha nya wa say kasayuran. Nindot ni nga naanhigid mo. Unsa may ato yung importante nga announcement, ma'am, nga mahibaw ang mga tao og panyero. Okay. Gahapong adlaw ato ang gilungsad ang kaning atong gitawag og Oplan Bantal, Oplan Bantal. which Okay. is a discipline zone. Okay. So usa kini siya nga polisiya nga gigama diha sa ato ang Traffic Management Coordination Board nga gipanguluhan sa kanhi konsehal Attorney Coco Holgansa. Unya didto sa board gihatagan manggutag direktiba sa ato ang Mayor Nestor Archival nga mohatag gyud og importansya sa disiplina diha sa kadalanan kay kining disiplina mao kani ugat sa pagkuha nato og road safety. Unya gani sa suka ni Mayor ang iyahag yung gihatagan og dakong importansya ang kaning traffic mitigation. Okay. Unya base sa ato ang pagtuon og sa mga datos nato diha sa kadalanan sa Governor Cuenco or kaning Bantal, nagkasaka ang ato ang kadaghanon sa sakyanan hilabi na sa mga motorsiklo. Unya nisaka pud ang mga insidente. Gani na daghang mga piang, bali, ang uban pod matay. So ang direktiba sa board para malikayan ni nato ang pagsaka sa mga road crash incidents dihang lugar, ato ang pahamtangan og disiplina ang ato ang mga motorista. So kaning discipline zone aduna kini 5 ka buok components. Okay. Ang first nga component ani is ang pag-install nato og motorcycle lanes. Okay. Gikan gyud from end to end, starting sa corner Pope John Paul II ubos sa flyover sa Tesda. Okay. Mao man ay sugod sa ato ang Bantal. Bantal o Oo. Governor Cuenco hangtod didto sa Tintay Bridge Okay. sa Talamban. So diha sa imuhang rightmost lane, makita nimo diha ang kanang color blue nga linya na ay symbol sa motor, naapoy words nga nagbutang og MC lane. Tanan nga motor kinahanglan diha na gyud moagi. Unsa man ni duha ni ka kuan agianan sa motor or usara? Duha ka book sa Sa pikas padung dito sa north og atong southbound. Yes, nga. Okay. So duha na siya ka buok. Ang sunod nga pangutana sa itong mga motorista, asa naman sila muliko, asa naman sila mo U-turn. So sa laktod kung single motorcycle, are you referring to single motorcycle, no? Yes. So gikan ka pa nito sa Tisda og mopadung ka sa Talamban, dunay agianan nga para inyo. Yes. Exclusive. Eksklusibo gina para sa motor. Oh, so may color ani gibot koloran ani? Blue. Blue. Color blue. Yes, attorney. Kay aron nga ang mga motor dili mo ipon sa tunga-tunga. Yes. Mo ni tuyo. Oh. Ay noon malikayan ang disgrasya sa dani. Oh, nindot ni nga plano pero ang atong kuan ani dili ba apikes kalsada kay gamay man kalsada di sa kuan oy?
Sakto ra gyud noon Talamban? ang karsada nato diha kay kada bound nato north and southbound na may duha ka lanes. Okay. So kani man gud siyang motorcycle lane nato nyor gi-pattern ni nato sa proposed ordinance ni Mm. Councilor Labella. Okay. Naa siya gitawag nga proposal ang pangan kay Lane Designation Ordinance. Oh. Actually, nindot ni hapanan ako nindot ni nga ilahi gyud ang motorcycle para na sa kaayuhan nila. Yes. Ikaduha kani mga four wheels nga mga vehicle di sa isagol dito pa kay mas kansib gud sila gud isagol daghan disgrasya. Mm. Ay nagkasabod gamay sa motor tumba delikado gyud. So nindot ni nga plano ang ako lang concern nga mo magniwang naman kay itong kalsada dinha niya kung ibanan pa gyud. Di ba ka nimo samot kaniwang unya kini mga motor unsa man so magbutang tag pakataptag mga traffic enforcers dito kay og tan-awa may enforcer. Maagi gyud pusto nga. Kasi nag-drive-an kita, nagsugod ta kagahapon. Oh, sige, pero usmi ko man ana na kanyon, ana nyon. Oh, sige. Sige ma'am, kuan. Kini ni ang nagsugod- corazon. Nagsugod ta sa dry run kagahapon, attorney. Okay. So man nag-deploy pud ta og mga personnel didto Mm. mo guide pod sa mga motorista. Mm. And ang kanang ato ang motorcycle lane nga naka-designate siya sa outer lane, shared lane pud siya, attorney. Pwede Okay. gihapon mo agi ang katong four wheels. Mm. Labi na kadtong mga public utility vehicles Mm. kay naamang yoy instances nga magpasakay panaog og pasahero. Mm. Unya amo na nga ikaduha na to nga core focus diha is ang installation pod sa mga public utility vehicle Levi's. Mga Mm. designated nga Hunungan. hununganan, Hununganan. para magpasakay panaog ang mga public utility vehicles. Mm-mm. Then naana siya nakabutang pocket lane siya, attorney. Mm. So mao na nga pwede gyud mo padaplin ang katong mga especially four wheels unya mga public utility vehicles to load or unload passengers. So unsa man kanang pintal ra ni sa wala siya pareha sa una bang ano gibutang nga ali ana. Wala. Pintal ra siya. Wala na. attorney. Tal ra ni siya. Pintal. Oo. Kay ang ato ang concept ana nyor is a shared lane both for the Okay. four wheels and the motorcycle. Mm. But the motorcycle can only cross going to the left kung adunay junction box or Mm. nag-prepare siya nga mo wala or mo U-turn. Okay, okay. So di siya patakang U-turn lang. Dili gyud. So kinahanglan magpaabot sa junction box, Mm. una siya makaliko. Mm-mm. Or Okay. dito sa ato ang mga traffic lights. Di ka maingong mga motor, di ka na bang motor mi kansi mi da kay kining amo agianan shared. Nya kanang inyo agianan sa mga four wheels dili shared. Siguro na nga kuan Ah. attorney nga hunahuna ba, but again ang kaning initiative manggod mo na sa giingon na sa unahan nato nga tagaan na tog designated nga lane ang motorcycle para malikayan pod kay Mm. labi na gyud during mga peak hours, attorney. Mm. Mo counter flow kasagaran mga motor Mm. common kayo ginabuhat mao Okay. na nga at least man lang nga ma-refrain sila nga mobuhat anang counter flow violation. Ako to be very honest, uyon kay ko ani. Yes, Nindot attorney. kay ni nga programa kay aron nga malikaya sa disgrasya ang mga motor. Kay bisag unsaon magud muipon ang mga motor sa mga four wheels, delikado gyud kayo, no? Pero mo nang ako lang kong concern, samtang uyon ko ako nabalaka po ko gamay nga di ba ka mo kuha itong kalsada gamay naman daan itong kalsada pagkagagmay ito itong kalsada ni Cebu City nyor Mm. lahi kay dito sa Iloilo dito sa kanana ang sa Davao no ito sa kanani ang laing lugar ba kita di kay karaan mo ganitong syudad nang gagmay kay mga kalsada. Mm. Unya murag wala na gyud chance or less ra gyud ang chance nga mapalapdan pa gyud siya, attorney ba. So sa pagkakaron maulan sa gyud na no through lagi sa gingon po ni Attorney Kent nga challenge sa Mm-mm. ato ang mayor nga papangitaan og paagi nga aduna man lay improvement sa Mm. traffic flow dihang dapita. Yeah, kay grabe ka traffic ng lugar Yes, gyud. gyud, Grabe ha. Mm. Oh, so at least tingali ka na basing ma-address ang atong traffic anang kuan na ug ang mga motor alin na sa mag-usas lang tanan diri sa kuan. Pero hunong sa jeep dito kuan kabagsa po sila. Kana mao na nga amuag yung pangusgan. Oh. Panyero ang kaning gitawag na tog enforcement sa kanang mga illegal stopping. So di na patakag stop ang mga jeep. Dili na. Kinalan nga naa kita designated Levi's areas area. nga na sa mohunong nga na sa mo pick up. Yes. Mm. Pinana na gyud. Yun na na Kay gyud. so takag hunong sa di ang mga motor sa dito nga nagtapok dito sa daplin, maigo po sila. Mo na numero Oh. unong hinungdan nga nung hinay ang dagan sa ato ang trapiko diha kay magpataka Mm. maghunong para sa mga pasahero. Okay, so at least kumusta man ang iyong first day kagahapon, second day karon ang iyong experimental ani? So far, kumusta man?
So far, Nyor, ang ato ang nakita dito, number one, nabaguan gyud ang ato ang mga Mm. motorista. Baguhan yun, Unya nakita sad nato sa ato ang engineering section, gikinahanglan nato pun-an ang ato ang mga signage Okay. para makgiya ang ato ang mga motorista dito sa kadalanan. And number three, kinahanglan gyud nga ato ang palapdan ang ato ang matawag na to konsiderasyon o Mm. pagsabot. Kay nga naman, hilabi na nga magsugod ta og alasay sa buntag, tanang mga tao nagdali, Mm. unya ubos kayo og pasensya, Mm. mo na nga atuag yung giauhag ang ato ang mga traffic enforcers nga maximum tolerance lang sa ata. Mm. In the meantime nga nag-dry run ta. Pero kanang uban nga mga palisiya, pareha ng mga no stopping, kinahanglan ginato na silang dakpon. Mm. Now, unsa man ni sa tanang oras ni or doon na designated time or mga peak hours lang nga mo stricto ta nga motorcycle lane diha ra gyud mo or sa peak hours ra ni? Ang ato ang discipline zone sugdan ka na alas 6 sa buntag hantod alas 9 sa gabi. So tibok kwan na ni, no? Yes, Practically na butang tong tibok adlaw. Yes, Yes. attorney. Okay, okay. Sige, so sa ato pa ang duty nito ng mga ato mga traffic Shifting man enforcers. na ato ang schedule sa atong traffic enforcer. Oh, Natay 5 a.m. to 2 p.m. then Mm. 1 p.m. to 10 p.m. Okay, okay. Naataan na. And then Kay- nag-augment po tag personnel dito. Mm. Oo. So sa ato pa sugod kagahapon hantod karon, bawal na ang mga motorcycle mo gasto nga sa kalsada. Yes. Yes. Oho. And ay katulo din nato nga core focus diha attorney ang pedestrian order maupod na nga nag-deploy po ta dito sa ato ang task force jaywalking Mm. kay para ang ato ang mga pedestrians maanad sad nga mogamit na gid sa skywalk mogamit sa mga pedestrian crosswalks or mga pedestrian lanes nga Mm. gi-provide para malikayan nga mulabang bisag asa kay usapod ka na sa hinungdan nga mohinay ang flow sa traffic. Murag usa ra man ka skywalk na naa diha kana masiguro sa Country Mall. Country Naay Mall, tulo, Natay yeah. Banilad Elementary School, Yeah, then Manila. Talamban Elementary Okay, School. okay. Oo. So atos mogamit gyud sila diha. Ato Yes, encourage attorney. sila. Oo niya. Appeal kuyog ani sa ato ang discipline zone mo enforce gyud ta diha sa atong anti-jaywalking ordinance. And at the same time, kaning sa ato ang riding public pod mga commuters Mm. nga didto ra sa gyud sila mo sakay ug mo kanaog sa mga designated nga PUV Levi's. Okay. So implement na gid ani kanus aman ni mag-implement kay karon kon pa man ni Dry run. dry run pa man. Dry run. Kanus aman ni i-implement gyud nga formally sugod na kita. Ugma, attorney, magsugod na kita. Sugod na ugma kita. niyo. Now, Oh, Sige, mas may ma-announce sa tudaan para di magmahay ni mga nagmotor sa dito. yes. Karon umadakpan sila pila may unsa may kanana ang penalty. Nagkadaiya ang pwedeng ma-violate sa ato ang mga motorista diha sa ato ang Bantal Corridor, Panyero. Mm. Number one, kung makalapas sila sa ato ang motorcycle lane, pwede sila maisyuhan o gitawag na to og DTS crossing solid line. Okay. Kay solid line man ang blue na to nga linya sa ato ang motorcycle lane. Okay. Unya ang ato ang mga jeep kung dili sila mohunong dito sa ato ang designated PUV laybys, Mm. pwede na to sila maisyuhan og stopping or loading unloading in undesignated area. Okay. Magpahunong sila og atubangan sa adunay signage nga no stopping anytime, Mm. DTS no stopping anytime pod. So pila may mga fines ana or mga penalty? Mo range na siya nyor og 1,000 to 2,500. Okay. Okay, naghugot man pud ang ato pagdakop sa mga motor nga di mag-helmet. Okay. So 2,000 man na ang iyahang penalty. Oo. Ang jaywalking, Mm. naaman tay ibutang dito nga mga jaywalking personnel, mubayad gid sila dito sa ato ang personnel worth 50 pesos. 50 pesos. Mm. Unya kinahanglan sila i-seminar Okay. o usa ka oras. So, Ang ato ang violation kana sa motorcycle lane o kana sa atong mga traffic signs 1,000 pesos ang penalty ana attorney. Okay. And reminder lang gyud nga once ma-issuehan ang driver og citation ticket kinahanglan ma-settle within 3 days na siya Mm. para malikayan nga ma-filean og kaso sa korte. Mm. Kay mutaas na ang penalty, mahimo Mm. ng 3,000 pesos. mm. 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 Ikaw Manuel, sa may imong kuan sa sa enforcement na dito. Ay, Yes. kaupat. Kani. Padol, padol. Ikaupat nga core function ang towing zone ug ang ikalima Ikaw ma-in-charge sa towing? sa Yes, traffic attorney. ordinance. Sa sa enforcement ko. So, Oo. akong ipahibaw sa public nga dili lang kay kalsada lay atong indisiplinahon. Mm. Apil ang atong mga sidewalks. Okay. Kay kung atong sidewalk hugaw,
So ang mga tao ari mo agi sa daan. Okay. So tanan nga nagparking sa sidewalk nga gipangbiyaan, mamotor man or ma four wheels, amo gina siya nakupon. Kung motor, amo siyang tikitan niya ikarga. Kung four wheels, among tuwingon pero maglisod mig tuwing, among i-clamp. Okay. So mo gina i-clear na tong sidewalk aron wa nay mga tawo nga magsubay sa daan. Kaya nga to ra bang libay dili kay dugol. So nagi kuan nga muhayk gid ang tawo padung dito sa designated nga area adto sila mosakay. Okay. So kung atong sidewalk daghag kuan na uban mamaligya sidewalk, magparking sidewalk. So ang mga tawo din si ari sa daan moagi. So mas kuyaw na nun karon. So sugod gahapon na nami mga tropa dito nga giparubing among grupo sa towing, sa clamping, sa kaning sa traders para mo limpyo sa sidewalk o sa daan tanan from Manila to Talamban. Okay, Panyero Kent. So Yes, sir. unang component installation, pag-install sa motorcycle lanes, sa Yes. ikaduha ganito. Ang pag-install sad nato sa mga PUV laybys. Okay. And then number 3 is ang strict enforcement nato sa pedestrian crossing. Okay. Diha sa mga pedestrian lane, crosswalk, and sa paggamit sa skywalk. Okay. Number 4 is ang strict enforcement nato sa kaning gitawag nato og towing and clamping Okay. o Illegally parked. illegally parked vehicles. So maning upat ka mga components. And number 5, ang kinalasan gyud Panyero is ang pagbutang natong mga traffic lights dihang lugar. Okay. So sige, kanus man ni mabutang mga traffic lights? Naanatay nabutang Panyero nga duha. Mm-mm. Actually, ang atong plano is 5, but Okay. ongoing pa ang study sa 3. Nabutang naman nato dito sa Talamban Gym, nabutang na sa nato sa Iskina Kabangkalan. Okay. Kaning atong gipangbutang nga mga traffic lights dito kay mga digital. This is AI nga mga digital. So kung nakaagi ka dito, unya traffic pero ang pikas iskina mingaw, nya naa ka sa mingaw nga lugar, adunay instance nga mo-adapt siya based sa demand sa usa ka iskina, mukalit siya blink nga mosaka ang imong paghuwat or mo hinay ang imong paghuwat, mosaka ang go, mo gamay pod ang go. So ingon na ang iyang system. Okay, so at least kuan no? Mo ni ang atong mga announcement para nga dili lang ang mga magmotor kining inyong announcement ron, ang igo ini dili lang nagmotor at ang POJ Tanan. hasta ang mga tao. Tanan nga road users yan. road users. Oo. At least makahibaw sila ani ron, ma-disseminate na to ni mahibaw sila nga kanang area diha. No, importante kayo. Yeah. Kag traffic ka bitan ng area murag kag biyahe ka dinha murag hunahon na kag may tatulay pako ni ko sa kinan. Unsa Manuel? Ang atong motorcycle dili na nato pasakon sa flyover sa Yes. kuan Foodland. Foodland. Flyover. Ari na nato pagion sa ubos. Oh, okay, okay. Aduna tay gitawag nga mga interchange nyor. Ang kanang interchange nato di na mosaka ang mga motor adto na siya musud. For example, kung gikan ka sa Talamban, paingon ka dito sa Banilad, musud ka dito sa ato ang interchange, padung dito sa Country Mall, mugawas po ka balik sa Governor Cuenco Bantal. So kung gikan po kag Banilad, paingon kag Talamban, adto ka mo U-turn dito sa AS Fortuna. Okay. Ato among kong gilikayan kay adunay mga instance sila bina sa buntag nga ang bunok sa ato ang sakyanan padung sa south. Oh, Sa- padong south yun. Mingaw ang north Oo. or balihon ba nato kasagaran sa mga motor kung makakita sila og binta diha sa ato ang flyover musugat. Gana kayong instances nga nay nangamatay ana. Mao gyud. Una nga atuan na lang silang ibutang dito sa ubos kay total paspas man gining motor. Dali ra pud sila maabot. Mo ni advantage sa nila. Paspas dili mo abot. Basta importante di lang gyud magkiat sad. Dapat ibang mga driver mga ayaw man. Wala pa ibang driver grabe kay maka-overtake ni mga motor niya. Wa siguro sila magdahom nga kung magkinaunsa mabikil sila magimatumba. Tinuod Yes. gyud attorney. Gamay lang bikil sa motor matumba gyud. Mo nang magbantay gyud na ato pahimangno sa mga nagmotor ba. Pareho ni mga mulabang pus kalsada nga mga pedestrian. Usay labang sa mo kumpiyansa gyud kayo. Tinuod gyud. Og driver pala sila kanang mga driver gyud nga nagdag sa kanan. Mas mahadlok mo labang. Pero kanang mga tawhan nga kon labang na murag wala gyud. Di man gyud kadasmagan, pero ang problema na niyo sa di ka makita. Kanang kagabi bitaw. Yes, tinuod attorney. Namutay blind spot usahay ba? Mm. Di ko kay samay mudas magugtaw. Oy, di ta mudas magtao. Oy, pero Walay matuyo gid. oh nya, so labang kalit. Kanang dili ba makita ba? Yan na.
So careful gyud. Nya mas may nang anak ra gyud sa mga designated areas. Kanya ato Yes. pa pahimangnuan ang mga motorista once naamo diha sa kining pedestrian nga area, palabas tagig banyor. Mm. Ato ka sa BGC. Oh, di man ka patakag labang. Oh, nga ay mga tawo mga gina hunong gyud mga sakyanan. Yes, mo Right kinay of way. untay ato ang Tagaan gyud kuan. Oh. i-practice gid unta sa driver bang ato Mm. ang right of way rule sa pedestrian nga Mm. once nakakita na ang driver nga naka-start na og labang ang pedestrian, muhunong na gyud unta. Mo give way, Give mo way. yield na gyud. Mo Mm. gyud unta nay sakto ba. Pero usahay pod na alagi sa gyud driver nga magdali, mao na nga usahay dili gyud matuman ba tanan. Bitaw, man importante no. So unsa pa may dugang nga mga impormasyon nga to mahatag sa ngadto sa publiko sa pagkakaron? In the meantime, siguro nyo, ang among auhag sa tanan, kay naapa man taron sa dry run, magsugod naman kita sa ato ang strict enforcement tomorrow. Ang ato ang mga partners po diha sa LTO, mutabang man sa ato ang enforcement ugma. So, dako og tsansa nga kung madakpan manggaling, dako gid ang multa. Susugod ng dakop ugma. Kagahapon wa pa, karon wa pa. Wala pa man. Wala pa. Na, Pahimangnuan na sa. oh, so ugma gani karong sugod gahapon nang hatag sa tag mga flyers dito. Okay. Leaflets for information Para sa pedestrians. sa pedestrians and sa ato ang mga motorcycle lane users. Yes. Sige, ikaw ma'am, doon pa kinugang announcement? Maalang na attorney no atong auhag sa tanan Ano, nga atong auhag sa tanan nga mga road users no, especially diha sa atoa karon nga gitawag og Bantal Discipline Zone nga mo-cooperate lang ta kay ang disiplina manggod magsugod man sad gyud na sa ato ang kaugalingon no. Unya ang kalampusan sa syudad magikan pud na sa kooperasyon pud sa publiko nga mo tuman ta sa ato ang unsay atong i-implement din ha, then dili ta madakpan, dili ta maisyuhan, dili pud ta makamulta and makatabang pud ta nga hapsay ato ang dalan. So sa ato ang mga pedestrians ug ato ang riding public, ato lang gyud tumanon kung unsay mga required nato asa ang mga designated area para nga maulan sad pud nay ato sang ikatabang sa syudad nya makalikay pud ta sa disgrasya possibly. So at least matagaag solusyon ning traffic din ha, pero Yes. mo na ginangon nga sa pagkakaroon lang sa ano nga inani nga mga solusyon bisag kuan lang. Kaya ang kini kadugayan ani nyor kada bitong tinuuray lang ba kining mga manindag mga maligya mga sakyanan ba dai Toyota, di ay Everest, mga Ford, di ay mga Mitsubishi. Grabe lang sila sa ilang mga sakyanan kada tuig. Yang atong kasada wa man gyud ma. Tinuod siya Wa man doon. gyud ma Wala gyud nanubigan ang gobyerno ba sa Yes. ang mga tao magandoy kasakyanan tana. So kada tuig lagi napay mga BYD. Hala daghanan sakyanan sa usa ka tuig pila gyud mahalin sa to pa ang atong kalsada maura na Yang gib- Traffic yun. butang nga mga sakyanan na pertagrabiha gyud. Napa So- so, uban attorney nga dili makontento usa lang kasakyanan. Oh. Manay sa pikas kabayan ba na ba minahibaw-an ana sa pagkakaroon ulo kibaw ko sa inyong part pero nga usa ilang long term nga kuno na sa atong city government. Long term nga solusyon. Mo na usa sa mga butang nga gi-consider sa ato ang traffic board Mm. nyo. Kay number one, wa gyud nang kadako niya ang atong karsada unya ni submit sa ato kay part sa ato ang board ang LTO man. Oo. Grabe gyud kasaka sa ato ang registration sa sakyanan. Grabe na kana. Oh. Tinuod. Limang ka nang pangutan-on mo ng mga ahinting sa kanang pila ka mahalin in a year? Grabe ha. So muna mga klase sa kanan nga butang na mas kalsada. Nya ang Yes. atong kalsada maura man. The same applies pod sa mga motorcycle attorney. Oh. Dali na kaayo pag-acquire og motorcycle Mm. karon na ay uban nga wala na ay down payment, Mm. straight monthly nya. Barato labi na katong mga second hand na nga. Mm. Mainganyo gyud ang tao ba nga barato ra ni. Mm. Nya ang motor is para nila dali magamit ba makalusot-lusot Mm. usahay mao na nga makalimtan na lang sad nga daade ay tay Mm. responsibilidad sad as motorcycle driver no nga para makalikay pud ta sa disgrasya diha sa Mm. kadalanan. Pero nindot ning inyong gihimo sa pagkakaroon in the meantime lang sa nga saan na to nga mahinay-hinay Yes. to nga at least ka masulbad ning problema diha sa Yes. bantal. attorney. Oo. Ang gitanaw manggod sa ato ang board panyero hilabi na ni Ma'am Raquel Mm. is maabot ang panahon nga ang ato ang mga motorista mismo mo'y mangita na
ana sa mga lain nga lugar diri syudad. Kay dito sa SRP na naman tay motorcycle lane. Yes. Oh, so ang amua lang yung challenge ani nga naa lang gyoy partisipasyon og suporta diha sa kadalanan. Kay ang gihatag nga direktiba ni mayor sa amua sunod na to nga pagabuhaton dito na po sa Inbacalso. Yeah. So, dako na pud na nga Anam-anam taas lang. amua. Yes. In Bacalso padung na to sa Talisay. Oh. Oh. Kay kani manggod giya sa iyahang 2035 nga vision nga usa ka smart, sustainable and inclusive nga Cebu City. So in the meantime, ang kanin sa atong unahon ning Talamban. Yes, Mm. attorney. Ting grabiha way makalupig sa traffic ha. Oh, niya kanang Talamban ra ba Panyero ni consist na siya og unom ka barangay. Mao na nga kung tan-aw na to ang cost benefit, dako gid siya benepisyo kay ubay-ubay sa to ang mga silingan diya. Okay, so anak ko yung mga pangutana, gawas doon na pagiging mga announcements publiko. Lastly, in behalf ni Ma'am Raquel Arce, ang ato ang department head sa Cebu City Transportation Office o kanhi Sitom, ang amua lang yung gi-encourage tanang motorista diri sa ato ang syudad sa Sugbo nga road safety is a shared responsibility. Kinahanglan magtinabangay ta para mahapsay atong kadalanan ug naa manggaling traffic dali ra kayo nga mahubas unya ang ato ang disiplina ug kortesiya diha sa kadalanan mao ginay amo ang gipangayo. Tabangan mi ninyo sa pag-manage sa ato ang kadalanan para maabot ta sa ato ang mga destinasyon nga luwas ug kumplito. Okay, Panyero, salamat kayo ha sa paghatag panahon nato diri Thank you. pagbisita ninyo sa atong Sibianan alang ini mga announcement, Ma'am Corazon. Salamat sad kayo attorney sa kaning kahigayunan nga imuhang gihatag yun kanamo nga mo ni mapaabot namo sa publiko ang ato ang tumong og tuyo sa pagpahapsay diha sa kanang ato ang gitawag og Bantal area. Bantal. Oh, ikaw Manuel. Okay, salamat to. Ados mikropono. Unta katong among gipang hisgutan maila untang absorb sila una-una ba kay kanang among gibuhat para ra gina nila para sa kayuhan dili na para sa mua. So, thank you. Okay, salamat kayo. Mao ni sila Inday Maris. Kuan siguro ta para ma-post po nato ni, no? Sige, ato i-post po sa atong Facebook pages para nga ma additional info pod sa atong mga kaigsunan.